Ang kasubo pulihan ug kalipay. Juan Kapitulo 16 versikulo 16 hanggang 24. Sa dili madugay dili na ninyo ako makita. Apan sa dili usab madugay makita ra ninyo ako pag-usab. Pipila sa iyang mga sumusunod ang nagpangutan anay, ansa ba ang buot niyang ipasabot nga sa dili madugay dili nakita makakita kanya, ug dili usab madugay makita ra nato siya pag-usab. Ug mingon pa siya nga kini mahitabo tungod kay mubalik na siya sa amahan. Ansa ba ang iyang buot ipasabot sa dili madugay? Dili nato masabtan kon ansa ang iyang buot ipasabot. Nahibalo si Jesus nga gusto anta nilang mangutan kanya, busa mingon siya kanila, mingon ako nga sa dili madugay dili na ninyo ako makita, apan sa dili usab madugay makita ra ninyo ako pag-usab. Dili ba maumanon ti kini ang inyong gusto nga ipangutana kanako? Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga ang mga tawo sa kalibutan malipay gayod sa mahitabo kanako, apan kamo maghilak sa kaguol. Apan ang inyong mga kaguol mawala og mapulihan sa kalipay. Sama sa babay nga nagabati tungod kay manganak na siya. Apan kon matawo na gani ang bata, malimot na siya sa kasakit tungod sa iyang kalipay nga natawo na ang iyang anak dinhi sa kalibutan. Kamu sama usab ni Ana. Karon naguol kamo, apan magpakita pa ako pag-usab kaninyo og labihan gayod anya ang inyong kalipay. Ug wala gayoy bisan kinsa nga makaagaw ni Ana nga kalipay. Ug kon moabot na gani kana nga adlaw dili na kinahanglan nga mangutana pa kamo og bisan unsa kanako. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga ang amahan maghatag kaninyo sa bisan unsa nga inyong pangayuon kanya pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo makapangayo sa bisan unsa kanya pinaagi sa akong ngalan. Pangayo kamo aron makadawat kamo, ug aron mahimong hingpit ang inyong kalipay.